Kagabi December 31, samtang nagulat ta sa pag-abot sa New Year, is nabisita sa diri sa tong mga alaga, diri sa tong mga baktin. Pero wa ta nagdahom na ini siya git dito sa pikas nga usapod ka anay namo. Wa ta nagdahom na mga anak na kini. Ayang schedule jud dapat is January 5, 2025. Ug sa diha wala kay mikaanda mga ka-nation nanganak na jud ning babuya. 7:45. Migawas ang una nga anak. Kini siya nasundan pa after 2 hours kapin mga ka-nation. Kini siya dili lalim nga paghuwat. Kini mo pwede biyaan ang anay samtang nagbati. Tungod kinay posibilidad nga magsunod-sunod ang anak ni ini. Mao na naghulat tag duha ka oras kapin para magawas ang ikaduha nga anak. Kaya katugo na kay ta mga ka-nation. After sa duha ka oras ug kapin mga ka-nation, is nigawas ang ikaduha nga anak. Tapos pipila lang ka minuto, gawas na pod ang ikatulo, then ang ikaupat. Pero kini nga process mga ka-nation ug kini nga kaagi is dili siya lalim. Tungod kay atong anay is grabe kadako kaayo ug isog pa jud kaayo. Isa pa ang among kulungan is katong tradisyonal nga kulungan. Labaw sa tanan ang pinakalisod ug pinakaproblema karon kay ang anay ni posisyon diri sa corner. Ang iyahang likod or gawasanan sa anak is naa sa corner. But pasabot maglisod jud og gawas ang anak niini. Man ang kinahanglan jud siya bantayan kay paggawas niini kinahanglan na jud ka para makuha dahil nimo ang anak para di jud maipit. Ug migawas na pod ang sunod na anak mga ka-nation. Ikalima, ikaunom, og ikapito. Ni siya grabe kalisod kaayo naabtan ni buntag niini nga way tulog. Usa jud ni problema mga ka-nation kung walay gitawag nga farrowing pen o kanang kulungan bitaw sa anay nga igot na lang siya matindog mohigda di na siya magtuyok-tuyok. Di para aning tradisyonal na karon ni balhin na pod ang anay sa pikas pero ang iyang posisyon ay ang likod is na pod sa corner. Put pasabot maipit na pod ang anak dito sa paggawas. Mao nang kinahanglan na pod bantayan mga ka-nation. Lisod kini siya kung walay farrowing pen. Labi na ang anay is grabe kaisog kaayo. Pwede mo dumbol og tao. Pero kalayuan sa Ginoo mga ka-nation no. Nihuman ang December 31, nihuman ang 2024 ug sa pagsugat sa 2025 is nakaanak jud atong anay og siyam ka healthy piglets. Pero ang kaagi ani mga ka-nation sa mga piglets di jud sayon. Tungod lagi sa paggawas nila sa ilang inahan dili lalim tungod kay maipit jud sila diri sa corner ug napahigayon na maabtan pa sila og mga 10 seconds to 30 seconds nga maipit. Imo nang imagine di jud ay lalim ang mga hayop labi na ang baktin nga maanak sa ingani nga pamaagi mga ka-nation. Pero kalayo sa Diyos mga ka-nation no, nabuhi mo pud ning siyam kabuk ng mga piglets. Bato na pud siyang i-survive sa pipila ng mga adlaw. Ilahi na pod ang challenge sa ani mga ka-nation sa pagpadako. Labi na ang anay lagi nga grabe kay isugay. So manay ganap gabi sa mo mga ka-nation na wala jud kay mi ka-celebrate og New Year tungod sa pag-atiman ani ang ginuhi. Pero okay ra na mga ka-nation kay kada adlaw mo-consider mo pud nato nga New Year, new day ug new nga opportunity. Sige, maro ta mga ka-nation og Happy New Year sa tanan. Matug sa ko. Good night. Bye.